bugat kayo gihatag rin siya ko labahan ko ni kay perting ugawa buwer dako ng lower bugat kayo pero ato ning labhan karaan ng prepare labhan tani kay perting ugawa siyang board ato ning ayohon ibuwad ta sa maayo ay gihatag ni sa akong giayuhan sad ingon tong tag-iya nga gipaayo na kun niya ningon ko nung mga yuhay dag na ako ni mga sunog sayang kay dako ra ning amplifier niya bugat kayo ako aning labahan niya paayo ayohon ko ni i-update mo og maayo na okay mo na ron gwapo anigot kay nang labahan gini siya kaysa imuhang ko nun pero di ni mo yang angog-on buwad gini bayo i-upgrade ta pa ng uban labi na kanang kapasitor pun anta na sa tay ikaduha nga gilabhan ron kini iyaha gyapon ni gihatag nya og minawon tani og pino gini sa Twitter ato na ni siyang gi-Twitter kay kuan mo ni siya kanang gi-upgrade naman siya ni gamay lang supply mo unta ni madaban ni Twitter gi-combinar na ni tanan nya naapasad ako sa ning sabunan kaya aron upgrade on tanang mga kapasitor VDE series nya ani karaan gini nga pagka-model ayang power diamond pa yang power dili na katong bag-oron nga kuan 5200 og 1943 pwede ra na ato pang ilisan walo gihapon na kabuk power nahuman na ginatog sabon ang kuan kining gamay amplifier ato na siyang ibuwad kini lang dako ato paning sabunan itong brasan niya sabunan maayo kay aron malimpyo gid siya kay sayon limpyo sa dang atong pagtrabaho pero ibuwad gini siya maayo ako sang sabunan ni kay ibuwad sa kuning una dara nahuman na ginato siya og laba limpyo na nasabunan na nato ato na siyang ibuwad di gini ang angon og buwad tan-aw nako kay naa may sunog diri nga resistor mao ni chanela mo guba diri kini nga channel mo ra check up punon ang pikas murag okay ra ng pikas karaan kini nga amplifier dako ra man siya dako kay supply sobra sa ni 15 kay naa koy 15 diri gamay ra man lapad gyud mga 20 amperes siguro ni so ning ayoho niya ikauga mo update lang ko ninyo sige daghang salamat.